Giandom nato karon ang atong mga loved ones, ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nag-una kanato. Nya diha sa atong paghandom nila, may numduman nato ang mga nindot nga mga memories nato sa buhi pa sila. Ang ilahang kung giunsa kita nila pag higugma, pagpalangga, unsa sila ka maayo, unsa ka generous. May numduman nato katong mga okasyon, mga dagkong events siguro nga atong gisaulog uban nila. Ang mga lugar nga ato ang naatuan, kuyog sila. Makaingon ko nga pagkanindot unta, kunia sila uban nato karon. Nasayod ko nga in spirit, ania sila uban nato karon. Ato lang hangyoon silang mag-face mask, mag-face shield o social distancing. Panagong punto nga, they are with us sa tuang kasaulugan karon, malipayon nga nahinumdom ta nila. Although maghandog ko nga niya sila karon, makaingon pod ko nga mas maayo pod nga wala sila. Gani maibog ko nila. Maibog ta nila, wala sila ka experience unsa ka lisod sa ato ang panahon. Wala sila maka sinati sa mga pag-antos nato, mga pagsakripisyo nato tungod niining pandemya. So makaingon ta bulahan sila. Bulahan sila kay wala sila maka tilaw unsa di ay kalisod nga mo atubag pandemya ngayon ini. Samtang nag-ampo ta para nila ato po silang hangyoon nga iampo po ta nila nga malikay unta ta sa COVID ug unta matapos na ang pandemya na ito silang pasalamatan nga ilatang pinaagi sa ilang intercession, pinaagi sa ilang mga pag-ampo, kay nag-ampo man sila para nato. No? Aniya kita, makasimba pa. Pasalamatan nato sila sa ilang prayers, sa ilang intercession, nangaayo, sa akong pamilya pananglitan nangaayo, ang walog yun nako ka mga sa mga kapamilya nga nataptan sa COVID-19. Ato ang hangyoon sila sa pag-ampo para sa mga paryente nato nga mga masakiton, no? Wala ta maanad siguro og dangop sa mga kalag sa ato ang mga kaparyentihan pag-ampo, no? Para sa ato ang kapamilya nga mga nasakit, no? Kanindot, no? Nahibalo ko aware sila sa ato ang kahimtang. Gahapon sa akong wali nga akong gipasabot ang ato ang pagtuo sa Communion of Saints, kanang kambitan sa mga santos. Nga ang mga kalag
nga tuwa sa langit, nagampo para nato diri sa kalibutan, nagampo para nato diri sa nagampo para sa mga kalag nga naa sa purgatorio. Nga kadtong mga kalag nga naa sa purgatorio nagampo para nato diri sa kalibutan, og nagdaig og nagpasidingog sa mga santo sa langit. Nga kita po diri sa kalibutan nagampo para sa mga kalag nga naa sa purgatorio, og nagdaig og nagpasidungog sa mga santos nga tuwa sa langit. Nga sa ato pa di ay wala kita pagkamatay nato, wala ta mahimulag sa hingpit sa ato ang pamilya. Ha? Pwede di ay nga magpadayon ang ato ang communication. Pwede di ay nga magpadayon kita nga magapadayag sa ato ang paghigugma kanila. So wala maputol ang kamatayon, dili makaputol sa ato ang relasyon sa mga igsoon nato nga nag-una nato. Aniya sa ako nang gingon sa unahan sa sinugdanan, aniya sila uban nato karon malipayon nga nahinomdom ta nila. Matawag nato kinig reunion na nato sa mga igsuon nato, mga kapamilya nga nag-una nato. Ani atong imaginon ug mao ni ang tinuod, uban sila kanato karon. Malipayon sila nga nagsaulog uban nato karong adlaw paghandom kanila. Sa inautunta nga ang kasaulugan karon magpahinomdo kanato nining maong kamatuoran. Ang Communion of Saints nagtudlo kanato na wala maputol ang ato ang communication, wala maputol ang ato ang relasyon, wala maputol ang ato ang wala muhunong ang ato ang pagpadayag sa ato ang paghigugma sa usag-usa. Mga santos sa langit, iampo kami. Amen.